Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini si Reverend Father Eman Pudjutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, Mayo 23 sa tuig 2025 ug anaa na kita sa ikalima nga simana sulod sa panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Ug niining adlaw nga Biyernes, ako gayud nga pagtimbaya sa tanan nga mga suking tigpaminaw niining atong tulumanon sa pagpamalandong sa Ebanghelyo matag adlaw. Kamo mao gayud ang inspirasyon ngano nga kami naningkamot nga sa matag adlaw makahatag gayud og pamalandong. Well, inubanan usab diya sa pagtuo, paglaom ug paghigugma ngadto sa atong Ginoo ug inubanan usab og nilamdagan sa Espiritu Santo mo nang maningkamot gyud mi nga makahatag og pamalandong matag adlaw alang sa ato ang pagtubo isip Kristiyanos ug alang usab sa mga naminaw gyud nato karon ang mga suking tigpaminaw nga sa kanunay walay puas ang ilang pagsuporta pinaagi sa paghatag og panahon aron nga maka paminaw sa ato ang mga pagmalando. May adlaw kaninyo. Nin adlaw usab nga Sabado, Biyernes, ako di ay nga kanang greetings ngadto kang Reverend Father Nestor Duhilag nga karong adlaw nagsaulog siya sa anniversary sa iya ordinasyon sa pagkapari. Si Father Nestor mao ang bag-ong Padre Cura sa parokya sa Batang Jesus diha sa lungsod sa Clarin. Ug siya usab ang kaning previous nga parish priest dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer din sa lungsod sa Bonifacio. Pero sanglit na may major nga reshuffling nga nahitabo sa tong lokal nga simbahan mo nang siya mo ang gitudlo isip bag-ong Padre Cura sa parokya sa Batang Jesus diha sa lungsod sa Clarin. Ug karong adlaw nagasaulog siya sa anibersaryo sa iyang ordinasyon ngadto sa pagkapari. Busa kang Father Nestor, happy sa sacerdotal ordination anniversary kanimo pads. Akong pagampo nga hatagan sa Ginoo og piskay nga panglawas aron makapadayon sa pagpangalagad sa kaiyaang katawhan mga matuon diha sa parokya sa Batang Jesus sa lungsod sa Clarin. Mga igsoon nining adlaw nga Biyernes, Mayo 23, 2025, ako usab di ay nga pagtimbaya og congratulations ngadto kang Reverend Father Ronald Timmy Ruben ug kang Reverend Father Joventino Lustre nga gi-install usab sila isip mga bag-ong Padre Cura. Si Father Ronald Timmy Ruben maong bag-o nga Padre Cura sa parokya ni Señor San Antonio Abad sa Barangay Labo, Dakbayan sa Osamis. O si Father Joventino Lustre, maong bag-ong Padre Cura sa parokya ni San Lorenzo Ruiz diya sa Bernard Lora Subdivision, Dakbayan sa Osamis. Ug ngadto usab kang Reverendo Padre Rolly Lagada ug kang Reverendo Padre Romel Rodinas. Si Padre Rolly, siya ang bagong Padre Cura sa parokya ni San Juan Bautista diya sa lungsod sa Jimenez. Ang iya ang kaabag nga pari, ang parochial vicar, si Reverendo Padre Romel Rodinas. Busa kaninyo, Father Rolly, Father Romel, Father Joventino, o Father Ronald, congratulations sa inyo ang installment. Isip mga bagong Padre Cura o kaabag nga pari sa mga parokya nga gihatag, nga gisalig sa ato ang Arsobispo ngadto sa inyo ang pastoral nga pag-atiman sa parokya ug sa katawhan. Migsuon ko diyan ni Kristo nining adlaw nga Biyernes ari kita sa atong ebanghelyo. Nga atong pagakutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kini mao ang akong sugo paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila.
Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Ug gipili ko kamo aron man lakaw ug mamungag daghan nga mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang gisugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Gigsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Gigsuon ang atong ebanghelyo karong adlaw nga Biyernes, Mayo 23, 2025, ato ang gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 15 versikulo 12 hangtod sa 17. Diin kita gimanduan ni Kristo nga ato ang higugmaon nga maghigugmaay kita. Pero kini nga gugma ana ay modelo, kini nga gugma ana ay template kung matawag pa. Kini nga gugma ana ay pattern or kini nga gugma kinahanglan nga nakabase sa usa ka gugma nga mo ang gugma ni Kristo alang kanato. Mao ba na diha sa pinakaunang bahin sa tong ebanghelyo karong adlaw, diha sa bersikulo 12 nag-ingon, kini mao akong sugo paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma ko kaninyo. Kung atong lantawon ang structure sa sentence, mao nga sanglit si Kristo nahigugma man kanato, busa kitang tanan maghigugmaay kita. Kini nagtudlo man kanato nga ang modelo sa atong gugma, nga ang ato ang gamiton nga gugma aron kita mohigugma sa uban, mao gayud ang gugma ni Kristo. Nakaapil man ko og mga charismatic sa una, kay kato si anhing Father Arnold Daplin, no, may soul rest in peace, siya man akong kanhing nga Padre Cura diha sa parokya ni Senyor San Mateo sa lungsod sa Aluran. 6 years mo po dyan ana nga time. Unya siya po akong Padre Cura, samtang ako seminarista pa dito sa St. Francis Xavier Regional Major Seminary of Mindanao nga nahimutang sa dakbayan sa Davao. Nya si Father Daplin, siya man atong panahon na ang spiritual director sa mga CCRM or Catholic Charismatic Renewal Movement. Unya ana sila mga dagang mga kanta. Kabahin silang praise and worship ang mga kanta. Kung mag-ampo sila na ginay kanta. Nya anay usa ka kanta nga dili gid ako malimtan sa dihang ako na marwag na-introduce sa CCRM. Kani bitong kanta nga Let Me Love You with the Love of the Lord. Nya nindot kayo pud siya kay manganta ang mga CCRM kay naman na yung mga actions, no. Iwagayway ang kamot, mukiay ang sampot, unya itindak ang mga tiil. So mo na siya nga charismatic ay bibo kayo ang ilang mga praise and worship. Mo nang usa sa kanta nga dili gid ako malimtan, kani yung kanta nga Let Me Love You with the Love of the Lord. Nga nagtudlo kanato nga kanabang higugmaon ti ka. Pero kaning gugma nga ako ang gamiton aron higugmaon ti ka, susama kini sa gugma sa Dios alang kanatong mga tawo. Let me love you with the love of the Lord. Og mao po na ang punto sa ebanghelyo karong adlaw nga kita gimanduan ni Kristo nga maghigugmaay. Pero ang gugma nga atong gamiton is the love of Christ, is the love of the Lord. Now, ngano kaha nga giingani ang structure ba ni Jesus sa iya bitang commandment? Ngano man nga wala siya niingon diri sa ebanghelyo sumala ni San Juan nga paghigugmaay kamo, period. Nganong sa ebanghelyo sumala ni San Juan gibutangan man gyud niya og template or pattern nga paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Ngano man gyud nga ingani ang pattern sa mando ni Jesus. Pwede manunta nga ang iyang mando maura nga paghigugmaay kamo, period. Pero ngano gisumpayan pa man og sama nga ako nahigugma kaninyo. Tungod mga igsuon, alang sa kong pagkumalandong, kini gituyo gini siya ni Kristo. Tungod kay gusto si Kristo o gusto si Jesus, gusto ang Dios nga ang atong gugma alang sa uban usa ka gugma nga unconditional.
gugma susama sa gibuhat ni Kristo nga andam ihalad ang kaugalingon alang sa tanan nga moisip sa uban dili isip usa ka sulugoon apan isip usa ka higala. Mabinan si Kristo mingon dinhi nga ako wala na nag-isip kaninyo isip mga sulugoon. Giisip ko na kamo nga mga higala, sanglit ang mga sulugoon wala manibalo sa gibuhat sa ilang agalon. Ug mao kini ang usa sa mga rason nga nung gipaklaro ni Kristo nga we should love each other with the love of the Lord. Tungod kay kini siya nga klase nga gugma, usa ka gugma nga dapat kinahanglan unconditional. Karabang muhigugma nga walay kondisyon. Muhigugma nga walay kuna-unaon bitaw nga alang sa kagalingon. Susama sa gibuhat ni Kristo o kanang gugma nga muisip sa uban, dili sulugoon. Tungod kay kung mulantaw kita sa kalibutan karon mga igsuon, lahi man gud ang pattern sa gugma karon. Wala man ko naingon nga ato bitaw ang i-generalize ang tanan pero maka-pinpoint man ta og mga examples, dili lang examples fruit of imagination but examples nga based on what is really happening in the society. Ano man, tungod kay ang gugma magud karon ing ani ang pattern sa gugma, I love you because or I love you if. Kanabang higugmaon ti ka tungod kay adunahan manggug ka. Higugmaon ti ka tungod kay maayo magug ka mo istorya. Higugmaon ti ka tungod kay gwapo manggug ka. Attractive ka mo nang higugmaon ti ka. Or pwede po nga higugmaon ti ka tungod kay maka-benefit man kunimo. So ing ani ang pattern or template sa gugma. Pwede po I love you if kanabang higugmaon ti ka kung makapasar ka sa akong standards. Higugmaon ti ka kung ikaw tall, dark, and never mind. Oy, tall, dark, and handsome. Pero kung ikaw dili ka tall, dark, and handsome, sorry, dili ta ka higugmaon. Higugmaon ti ka kung makapasar ka sa board exam. Higugmaon ti ka kung makaprovide ka ani nga kwarta. Imo ihatag sa kuha. Or higugmaon ti ka kung ana ka ing ani nga kantidad sa sweldo, kay sure ko nga mabuhi ko nimo. Ing ani ang pattern sa gugmas kalibutan. Ana ay condition or ana ay gilantaw nga rason. Pero ang gugma ni Kristo alang kanato dili man I love you because or I love you if. Tungod kay bisan pa og kita kapila na ta madagma sa atong kinabuhi, bisan kita kapila na ta na sayo, pero gigugma magyapon kita sa Dios. Tanawa ra guna nga bisan pa sa atong pagkamasalaypon pero matag adlaw kita makamata o gihatagan kita sa Ginoo og mga higayon aron magbag-o sa atong kinabuhi. Tungod kay ang Dios gugma ug ang gugma sa Dios alang kanato walay kondisyon. And so to say that let me love you with the love of the Lord should not be I love you because or I love you if. Rather, it should be, I love you in spite of. Karabang, taliwala sa imo ang mga apan. Taliwala sa imong maot na kagahapon. Gigugma gihapon, tika. Tungod kay ang gugma, dili man mulantaw sa kanabitong mga maot nga mga butang. Ang lantawon sa gugma, mauman ang kanabitong chance. Kanabang kahigayunan nga mabag-o. Kahigayunan nga maningkamot nga motindog sa matag higayon nga madagma ug kahigayunan nga maningkamot mahimong buutan ug responsable. No wonder why sa ebanghelyo si Kristo miingon, paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo kay ang akong gugma dili mo lantaw sa sayop. Well, God is justice, but God is also merciful. Ang gugma sa Dios dili mo dumot sa nakasala. Mo dumot sa sala, pero dili sa makasasala. Pero usahay sa kalibutan, kita manggod kay mo lagi conditional. I love you if or I love you because. But God in our gospel today, taken from the gospel according to St. John, chapter 15, verses 12 to 17,
teaches us that to love each other according to the love of God toward us. Tungod kay ang gugma sa Dios, dili siya I love you if or I love you because. But ang gugma sa Dios, I love you in spite of. Kung mubasa ba ito sa balang kasulatan, usa ka historya nga nagtudlo kanato nga ang Dios nahigugma bisan pa og ang tawo makasala. O kining gugma sa Dios nag-auhag sa tawo nga magbag-o, nga mobalik niya. Di ba? Si Adan ug si Eva nakasala. Pero immediately ba or directly gisilutan sila sa Dios? Wala. Kiunsa man sila? Gipangita sila sa Dios. Di ba? Si Saul o si David, nakasala sila. Pero sa gibot ba, gipanisyon ba sila sa Ginoo? Right at that point nga sila nakasala? Wala. God still gave them the chance to repent their sins. Tungod kay ang gugma sa Dios muhatag og kahigayunan. Ang gugma sa Dios mulantaw sa kaayuhan. Ang gugma sa Dios mulantaw sa kahigayunan nga magbag-o. Labaw sa tanan, God's love will never give up on us. So mga igsoon nining adlaw nga Biyernes, Mayo 23, 2025. Kita kay pahinumduman diha sa itong ebanghelyo. Gimanduan kita ni Kristo nga muhigugma, maghigugma ay kita. Pero anaa siya template sa mga ako na higugma kaninyo. Because God would like to teach us that we should love each other not according to the standard of man. Tungod kay standard of man would be, I love you because or I love you if. Pero ang gugma sa Dios lahi sa panglantaw sa tao. Because God's ways are not man's ways. God's love is not I love you because or I love you if. But God's love is I love you in spite of. Because this kind of love, kini nga kaklase sa gugma, muhatag og chance nga magbag-o. Kini nga klase sa gugma, dili dayon mohukom. Kini nga klase nga gugma, muhatag og paglaom sa tawo nga nahiluka pa. Ngigsuon, dinhi na kukutob sa akong pagkumalandong. Nining adlaw nga Biyernes, Mayo 23, 2025. Atong hinumduman kanunay, let me love you with the love of the Lord. Because God's love is unconditional. It loves or He loves us in spite of. Hinaot nga kini atong ipamalandungan sa atong ebanghelyo karong adlaw, mag-awhag ug magdasig kanato nga maning kamot nga puy-an ang mga pulong ni Jesus. Kay bulahan kayo ang tawo na naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanumdaplid sa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya mohatag og maayong bunga. Ngigsoon ug man usab din kita malandong sa pulong sa Ginoo. Uban sa pangaliya sa tumahal nga inahan nga gisangpit natong mga misamis nga berhen sa kota. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-amping mayong adlaw ug ki Dios les siempre bendiga.